among tawag ni Papa nimo. Maupay pag-abot na ko sa bahay, ma. Oh, oh, duka pa kaayo, maoy. Nag-overtime na sad ka. Daw sa taon ka na ko eh. Diha na malag sa imong trabaho nagtuyok imong kalibutan. Anak, nalagasusto gidad. Nagka-stable ka trabaho. Usawa naman to yung pagkauyab, anak, oy. Mauna. Huwag ka na bang grabe man imong paningkamot, ha? Unsa man, ikaw may mubuhi sa imong mga bana. Ngayon na nabayat ikang daan, ha, Chari? Ayaw gid pamili og way na hot nga lalaki. Nanasagtaan ni. Ayaw paglangay, anak. Inahanglan nga, iniguli na mo ni mama ni mo na anak ay uyab, ha? Ha? Nga naman. Nana, di may planong mo pa uli pa? Kanus aman? Nasunod buwan? O, Yads. Asa man in taon kong uyab, Yads, uy. O kinahanglan pa gid na mangita kog lalaki nga makakuha sa standard nilang mama. Ala, oy. Kada ko problema na yan, oy. Oh, Yads. Naku na hunanaan. Ha? Oh, ansa man? Unsa ka kung ikaw na lang ako ipaila nila? Ay! Nayabag na ka di, ha? Yads, sige na, Yads. Temporary na bitaw na. Uy. Iniglarga nilang mama, dili na di ka sa bukod, Oy, promise. oy. Oy, Chari. Ayaw ko apil-apilan na imong kabuang, Ha, ha? sige na, Yads, please. Maluoy ka na ako, Yads. Ikaw na lang gid akong paglaom. Please. Ay, buisit, kikatari, oy. Ako malipay sa akong sulog karon ha. Lalaki kay ko tanawon. In fairness, ha? Gwapo ka. Ganda sila sa mama. Chari, anak. Hi, ma, pa. Ay, Anak, mau ba ni si... Timmy. I'm Timmy, sir. hello, Timmy. Hello, ma'am. Kining, dili kahibong kung asa nakuha ni Chari ang iyang kagwapa. Wow, ganahan ko ni mo. Dali na mo. Mga una ta. Oh, asa man mo nag-aila-ilang duha? Sa trabahoan. Asa ba yun? Kining kuan pa. sa trabahoan may nagkaila. Kuan kining sa... ang sa park ang among first date. And after adto, nakasinabot mi o bisan asa na lang mi mag-date-date. Cute. Gusto ko makakita ang picture ninyo. Aha? At picture ninyo sa inyong mga date ba? Sige, way problema. Sa usan ako ka cellphone. Kuan, for business maguning akong gidagon. Okay. Next meeting na to, pakita ako ha. Sure. Yads, oy. Unsaon man ni nato? Pwede ba mo kalma ka na iyan? Ay, hasa ko dali. Na-stress na ba ko ha? Stress imong mata. Imo man saling sagot kay ikaw may daghang kikstorya ni mama. O tanawa na ka problema na lang hinuon ta. Uy, aba. Ngayon ka, magpasalamat ka na ako kay gisalbarte ka. Sorry, Yads. Naglibog na lagi ko kung sa ibuhaton. Ini ni. Ini ni. Sa inini. Na ako'y nahula-hula ang pagi. Sa man na. Kadakong ko ni mo bag. Ay, syempre. Nagdama ko lain-laing sinina para dili mailhan nga usara ka adlaw na tong gitake ang picture. Mabay sabot na to, di ba? Aw, inuon sad. O, kinahanglan yun nga sweet ang dra sa picture. Okay? Sikit og mayo na ako, Yads, para nga sweet yun nga tanawon. Dali na yun. Huwag ko masayop nga ikaw akong gipangayuan og tabang, Yads. Thank you kaayo, ha. So, silom diya, oy. Sige drama diya, oy. Ikaw pa. Pinangga bayatik ka. Dali na. Mag-picture-picture na ta kay bubalhin para mataglaing lugar. Ay, dali, Yads. Huwag iti dayon ko.
O niya, magpicture dayon ta. Sige, sige. Nga dayon. Kana. Sige, ikaw na sad maya akong hungitan. Oo, man usapa. Sige, sige, sige. Ako na sad. Wait ha. Ha? Nay, hugaw imong lips. Nindot mo day kag lips yan, soy. Sige na. Mag-picture na ta. Para ubay-ubay ta o mapakita ni mama nimo. Sige, sige. Wow! Dugay-dugay na gidi ay mo, no? Kay ubay-ubay naman gid mong pictures. Yes, tita. Kay giampingan gid ako ang among relasyon sama sa kapag-amping sa imong anak. You're so lucky, Chari, anak. Nga nakasugat ka og lalaki kasama ni Timmy. Uya, kalusaman ni mo pangaslan ng akong anak, Timmy. Kasal? Kasal. Sa kadugay na ninyo, ayaw kong ina nga huwag mo makaisgot yan, ha? Na nagyan mo yung plano para sa inyong future, di ba? Dili naman yung ko makatuog. Na magsige ko na una sa gisulti ni Papa. Kaming bahan ni Timmy. Huwag ito may makatingog. Naluoy ko ni Timmy na naamong ang akong problema. Libaw kong dili ko undangan ni Mama o Papa bahin aning kasal-kasal. Saan na nila ako? Abi ni mo, Timmy. Nakauyon tayo minimo para sa among anak. Og unta. Ayaw ka wala ka, tita. Ako pagkaslan si Chari. Unsa? Oo. Sukad na sukad. Kuha pa kita pagka-istorya bahin ini. Pero gusto ti ka nga makauban hangtod-hangtod. Will you marry me? Timmy, unsa ni? Unsa? Tandua dayon, Chari. Timmy, sakto na. Undangon na nato ning ato pagpakaroon ingon. Unsay pagpakaroon ingon, Chari. Ma, ang tinuod, dili may uyab si Timmy. Ako siyang amiga nga bayot. Cha, Sakto na, Yads. Nakonsensya na kayo kung agi-among-among tikas akong makabuang. Sorry kayo, Yads. Nabuang na ba ka, Chari? Ngayon imo magkudunig gibuhat, ha? Tungod na sa ninyo, ma? Oh, unsa? Ilabi na gid ka. Taas na kag standard nga gipangita sa lalaki nga ako mauyab, mauy. Oo, na ako'y mga mauyab sa una, pero sige buhat ni mo. Imong gipakauwawan, di ba? Imong gisaway sa akong atubangan o gipagkita pag hindi mo na ako nga wa ka makauyon nila. Chari. Maong naahat po gang yun ni Timmy nga magpakaroon ingnon nga uyab ni. Pero karon madid ako musugot, ma. Kung may magustuhan man ko, wa na ko'y laboton makauyon mo o dili. Chari. Pila ka buwan na sad nga wa mo makita ni Timmy. Nagduduha man sa kong chat or text niya kay nauwaw sad kaayo ko. Og sukad nga wa mi makita. Murag na'y kuwang na ko. Murag kong nagpangita niya. Oh, kinsa man ron. Chari. Oh, Yads? Salamat ka nagpakita na, Yads. Sorry. Gimingaw lang ko. Ako lang giklaro ang akong gibati. Kaysa tinuod lang. Wala na dyan ko makasabot na rin mga nagaging mga buwan. Kung naunsa ko. Kung ano nga napangita ko nimo. Kung ano dili ka nawa sa kung ano nga. O kung ano
Gusto na akong padayonan ang atong pagpakaroon. Love ko nimo. Oo. Karoon lang ako ma-confirm. Pag-kiss na ako nimo. Nga love ka, Chari. Pero, Pero magkagusto sa ko lalaki, of course. so, So, dawat na kako nimo. love na sa tika, Timmy. Maong dawat tika bisag unsa pa ka. I love you, Yads. I love you too, Yads. That you got my attention. I was Bisan og pareha ni Timmy nga babae o kasing-kasing. Pero gipakita niya nako kung unsa siya ka maayo mapangka. Ug maoy usa sa hinungdan na na-in love ko og samot niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mo kita may higalan kaagi ni Chari nga taga Basak Pato, Cebu City. Man sa awit nga iyang kipangayo, awit nga luwahan. Love you so. Ang maong kaagi, gibahatan ito sa radyo ni Carol Marie Kain, o bubus sa direksyon na Priscilla Recanas. Kamusap manahigala at sukinti pa now, kinasing-kasing kong gidapit sa papela sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa sagapit. I-address lang nining Talamanon, Handumanan sa Sagapit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Bolinos Media Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanood. Can you tell me who